Paghandom sa simbahan sa Season of Creation nagtumong nga maatiman ang kabuhatan. Ang simbahang Katoliko Romano sa Archdiocese of Zavis binuyog sa pagkalibutan nga paghandom sa Season of Creation. Gikan nato Setyembre 1 hangtod na sa Oktubre 4, 2024. Sa mensahe ni Archbishop Martin Sarmento Hawawa D.D. Arsobispo sa Archdiocese of Zavis ug Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian nga Tagalili o nga pagtagad ang kaminugdanon sa pag-atiman sa kabuhatan kay ang pagpangga sa kabuhatan o pag-atiman naghatagman og timaan sa gahom sa Dios. Nunot din ang paghandom sa Season of Creation to hope and to act with creation. Busa kami nung dadol nga matiman ang kinaiyahan o kabuhatan. Dugang pa Archbishop Hawawan nga isip mga binuhat usab sa Ginoo, binugdadol nga matiman ang kabukiran, kabuhatan, kasubaan o bisa ng mga kakahuyan, kalanggaman, kabulakan. Kay kiniman ang timaan sa gahom sa Dios sa panahon nga makita ang kanindot sa kabuhatan, importante nga makita usab ang gahom sa Ginoo nga nagbuhat ini. Busa sa panahon sa Season of Creation may nunuman unta sa mga matuon nga ang gahom sa Ginoo ang nagtimaan niini sa kanindot sa kabuhatan ug angay kini nga maatiman sa katawhan, ang katawhan man ang piniyalan lamang nining mga butang nga ato makita diha sa kabuhatan. Busa sa mensahe sa Arsobispo sa Archdiocese of Zavis nga taga nining pagtagad nga hudugon na ang quarry nga nahitabo nga makadaot diha sa kasubaan. Hunungon na ang mga mina nga nitabo sa nasod kay kiniman makaguba sa kanindot sa kabuhatan o sa kalibutan. Busa ng hidaot ang Arsobispo nga mupating pamangunta diha sa matag usa ang pagkapiniyalan nga motuhop sa kasig-kasig gunahuna ning panahon sa paghandom sa Season of Creation nga magpagkamanaunta ang matag usa ug unsa na ang nahitabo diha sa palibot sa kabukiran, kasubaan, kalasangan, ang hatagan og pili ang kinatibuk-an nga kabuhatan nga ginama o nagtimaan sa gahom sa Dios. Ani ang tibig payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zavis nunod sa paghandom sa Season of Creation sugad atong Setyembre 1 hangtod kini sa Oktubre 4, 2024 sa tibuok kasimbahan sa Roman Catholic. Labi na dinhi sa Archdiocese of Zavis gagyatagan og pagtagad ang paghandom sa Season of Creation. Ako si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad, usa ka Arsobispo nga Roman Catholic dinhi sa Archdiocese sa Osamis ug Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Ako gaauhag kaninyo nga nining ato nga pagsaulog sa Season of Creation nga gasugod niadtong Setyembre 1 hangtod sa Oktubre 4, kita unta makahinumdum nga atong panggaon ug alagaran ang ato nga kabuhatan. Atong hinumduman nga ang tema karon sa Season of Creation mao ang to hope and act with creation. To hope and act with creation. Ngano man gyud nga ato mangyong alimahan ang atong kabuhatan. Ngano man gyud nga ato mangyong alimahan ang ato nga palibot. Ngano man gyud nga ato mang amumahon ang atong bukid, sapa, kakahuyan, langgam, mga bulak, tungod kay kini sila gamantala man sa gahom sa Ginoo. Kitang tanan makakita sa mga butang sa atong palibot. Importante unta nga kita mahinumdum sa gabuhat niini. Ug busa niini di ay Season of Creation. Kita di ay giauhag nga mahinumdum kita sa gahom sa atong Ginoo nga maoy mihatag og pagpaila kanato nga kitang tanan mga piniyalan lamang niining mga butang nga atong nakita. Hulungan na ang quarrying din kini makahatag og kadaot sa ato nga mga kasapaan. Hulungan na ang pagmina tungod kay kini makadaot gihapon sa ato nga mga katawhan labi na panahon sa baha ug sa uban pa. Hinaot nga ang ato nga pagkapiniyalan mamahimo gayud nga maoy pirming mupatigbabaw sa atong panghuna-una. Season of Creation usa ka pahinumdum nga kita
muhatag og bili sa kabuhatan sa mga butang sa atong palibot ug atong hinumduman nga sama ni Saint Francis nga miingon diin siya miingon brother sun sister moon gapasabot kini nga siya dunag yoy kalambigitan sa mga butang nga niya sa iyang palibot ug kini nagpaila nga sanglit doon na kita'y kalambigitan sa mga butang sa atong palibot ato kining atimanon o gamiton sa husto nga pamaagi. Sa panahon nga kita moabuso sa mga paggamit niini, kita nakahatag og distroso kadautan sa ato nga kalibutan, sa ato nga palibot. Busa importante kaayo nga atong higugmaon, hatagan og pagtagad, atong alimahan ang ato nga palibot. Busa kadtong nagpalabay lang pirming mga plastik, hangyoon ko kamo nga inyo gyud kini nga hunungon kadto nga mga namutulag mga kahoy, hangyoon ko kamo nga kining doon na tayo gitawag og selective cutting of trees para dunay magpadayon sa ato nga katubigan ug sa ato nga mga kasapaan. Sa laktod nga pagkasulti sa ato karong pagsaulog sa season of creation diin ang atong tema mao ang to act, to hope and act with creation. Ato unta nga mahinumduman nga kita mulaom og mohimo nga makig-alayon aron mo improve gayon ang ato nga palibot og kabuhatan aron kita makahimo sa ato nga obligasyon sa atong pagka-responsable dinhi ning kalibutana. Padayon kita nga moatiman sa atong palibot, padayon kita nga responsable sa ato nga pagpuyo ning kalibutana. Never abuse creation because the moment we abuse creation, then it will lead to destruction of this world. Hinaot nga inyong patalinghugan kining akong awhag nato aron kita maka-focus gayon nga doon na ditay responsibilidad alang sa kaayuhan sa atong kalibutan. Ang TV Kabayas Payag sa mensahe sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis Most Reverend Martin Sarmento Amawa D.D. Dunot Lipagadom sa Season of Creation sa pagpahinumdum sa mga katawhan sa mga batuon na mahatagan o pagtagad ilabi na ang kabuhatan o ang tema nga nagdatibaan kini sa tema karon to hope and to act with creation. Alang sa DX Dini sa Manadyo Kampanang Radio Simad, Double D8, Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Nagbian.